Choy nga way tumoy. Dili ba? Besh, direta mga ata. Ug nay gwapo ha. Paglalaki ha. Lain pod, matik na, besh. Bantay karon, besh, ha. Nay ni Agi oh. Asa man ana oy, ala wo. Astig, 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 astig. Matik na, besh. Uy. Choy nga way tumoy. Gratiso na to ni. Matik na. Ah, gaba na jud kong mama way bugat sa balay. Ah, nana po din duha. Oy, tumboy, tumboy. Anong nihunong man ka diha? Ah. So may tuyo niya sa kuha. Ali na dere, sabak daddy be. Boss, kahilas, mura jud piyo nilaktan no nagpatakilid. Ali na diri ba? Bisit! Uy, besh, bagay mo, bakla tumboy. Bangon na diha! Yate, bawa gani. Ugat nga itlog. Bagong na karon. Mura po wag ginahan. Gina, sinong naw. Bawa diri, kutukutuhon ta karon. Uy, besh, besh, kalma lang ba? Uber kay ka sa kaisog ba? Lain man gud, besh. Luod kaayo. Ikaw, manggod, yawagon kay ka. Isa, na ipadong. Balik, balik, balik. Astig, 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 besh. Matik! Hoy! Ang kamot mo. Ay, hoy! Sama na? Zaman, namoy dala diha. Basig na ko nakita ng bag diha ba? Ani boss? Tawas ang sunod ani boss. Unsa man gyud, mohatag mo, magsige ra mong yaw-yaw diha. Lubot-lubot ako nugan, boss, nangulba ko. Ayo, ulba. Balay mo ah. Kalasgaw, kadugay mo hatag! Besh, ay. Pre, ang hatol. Ang binay mong bag, be. Ay lang ni unsa, boss ha. Pagya lang ni. Sige, bisig, pwede na ibili lang isa ka uban mo diha. Uy, besh, ayaw na. Halata na kay ka. Okay, larga na mo, pasin na mo, pasin na mo. Bilis! Dati na inay pun mo makaligis mo. Boss, mukha niya dito boss. Kung ano man ay. Ay kaagi dito, boss. Ay duha ka laki dito isog kayo. Katong duha dito? Sure, bayot man to. Anong nakaingon magkagbayot? Para makabalo mo. Tara, sabay ko. Oh, dito na mo. Tanawan ninyo. Para makita ninyo nga bayot yun ang duha. Aw na to niyang kiisog ron, boss. Hoy, Bill! Gago! Ay putang ina. Sabong man na yung mga bayuta.